Ang nangabot nga mga equipment gilangkuban sa Starlink satellite dish, router ug solar panels nga na-assign sa pipila ka mga barangay ug polling precincts. Ang mga barangay nga makadawat sa election equipment gilangkuban sa Barangay Sentral, Dawan, Luban, Libudon ug Danau sa Mati City, Davao Oriental. Gisiguro nga nakatag ang matag box nga adunay nakapaskil nga information sa padulngan niini ug nakabalot og plastic aron malikay sa intriga. Ang mga nangabot nga material sa Mati City kabahin sa deployment sa mga equipment sa COMELEC sa tibuok Pilipinas. Apil sa gipangandaman karon sa Commission on Election sa Mati City, Davao Oriental ang testing sa vote counting machines ug training sa tanang poll workers. Niadtong weekend, April 5, 2025, daghan ang naintriga sa pag-abot sa mga election paraphernalia sa Davao City nga gikan sa COMELEC Manila. Kay gibutang lang kini sa usa ka pribadong compound sa Dumanlas, Buhangin, Davao City ug sumala pa ang ngayang naa kini sa usa ka warehouse. Giadtuan og mga pulis ug barangay officials ang lugar kay sensitibo ang kadaghanan tungod kay nagsingabot na ang piniliay karong Mayo 12, 2025. Sumala ni Kagawad Larry Tatad sa Barangay Buhangin na hinabi nila ang tag-iya sa gibutangan sa mga election paraphernalia. Ug sumala pa, gibutang lang kini sa subcontractor sa lugar kay walay musugot nga warehouse nga short term ang kontrata. Ang mga paraphernalia gilangkuban sa transmission equipment, panel board, solar panels o Wi-Fi modems. Hinuon niadtong Domingo sa kaadlawon Abril 6, 2025 na pull out na ang mga paraphernalia o gipanghatod sa mga probinsya sa Davao Region.